sa mga magtotoo. Pag-isgot sa Dios ningon ang Roma 8:30, ang mga gitulog niyang daan kini sila gipanawag sabniya, ug ang gipanawag niya kini sila gimatarong sa niya, ug ang mga gimatarong niya kini sila gihimaya sabniya. Kita nato dinhi nga gitawag ta sa Dios. Matod pa sa unang Korinto 1:9, gitawag ta sa Dios ngadto sa paghigamitay sa iyang anak nga si Jesucristo nga atong Ginoo. Kanang tawgon ngadto sa paghigamitay sa anak sa Dios, tawgon man nga moambit, moapil sa iyang anak. Pagtawag kini aron moambit o moapil ni Kristo ang malangkugon sa tanan. Gitawag ta sa Dios nga nang pakigabitaya aron makambit ug makabil ni Kristo o makabayulos niya sa pahat nato nga hinatag sa Dios.